everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Right now. Oh, Irene? Kaanak ko na ka? Aray. Hala, pagtarong Irene, uy! Pagtarong ba? Narato na biyak mo! Saman, mga anak na ka? Ha? Uy, hala, uy, naratol na ko ha, Irene. Manawag ko bumbero. Ambulansya di ay. Kadiyat lang. Kasi aron naman ko good. Ha? Kasi aron na lagi ko. Panuhot ra ni. Sorry kay nga na-alarm ka. Excuse na ha. CRs ako. Kang! So, after ko mga anak, ani pagyapon ta sa mansyon kay gipa-construct pa man ang ato niyang balhinan. Okay. Then katong atong bahay nga nasunog, patukuran to nato og 3-story nga apartment, paabangan. Okay sa daan. Gitagaan kita ni Lord og Angel. Nga mo initabang nato nga makabarog tagbalikan. Mao lagi. Gikan sa atong pagkahapla. Iya gitang gipabarog. Grabe. Kung magunahon ako sa tong giagian, sa mga sayop nga kung nahimo nga mo'y nakaikon sa tanan. Na, ayaw na gud pagsige. Ngano ka? Han? Han, Oh. murag mga anak na ko. Ha? Oh. Han! Tabang! Tabang! Angel na kuya pa si Ryan! Kumusta naman sila? Tuas labor room si Irene. Si Ryan, gipapahuay una kay taas ang BP. Buang ano? Na-stress gid si Ryan? Ako kahasa? Namsa ka? Ay, nag-wonder good ko. Kung ako nasad kaha ang mahimong papa? Mangita sa guyab, oy. Diretso biya ka. Bitaw, seryoso ko. Time na sa baya ang magminyo ka. Wala baya ka nagkabata. Waabo talaga lagi na. Maabot ra? Saman, matagak, gikas langit. Bitaw, eh. Bisan busy ka. Pasiplat-siplat sad sa mga naas imong palibot. Syaro, wag yung kayo nataypan sa kadugay ng panahon. Doon na naman good. Hagbay ra. Ako naman na sige pangayo sa Ginoo. Kay bawo ko nga ihatag ra siya nako sa saktong panahon. Oh. Mao ba? Okay. Oh, uy, si Ryan lagi to. Hoy, Ryan! Asa ka? Kakit sa baby. Halo, uy, ka-cute niya nga nanatog. Pero, Sa problema. liwat man ni Ryan? Bitaw. Pero babae nga Ryan. Dako gid kahit gugma si Irene ni Ryan. Aw, dako gyud. Kay gipasahilo mabisag dako kay sa. Di na ta magisgot uy. Luoy sad ang baby atong gilibak iyang amahan. Apod. Hala? Ni, nasuko ang baby. Angel Marie ang iyang name. Ha? Naa akong pangan? Angay lang. Kay ikaw gid ang angel sa mong pamilya, Angel. Wala oy. Matouch man sa taan na Ryan. Mao mo sa ginay tinuod. Okay. Stop na diha. Katingaling mo padung na sa kadramahan ini. Ah. So, kano sa amang bunyag? Sunod buwan. Okay, ako'y gasto.
Ha? Mao ni akong regalo. Oy, Angel, pero ikaw na may nibayad sa ospital sa pagpanganak ni Irene. Ikaw pa mo gasto sa bunyag. Di ka? Ah. Okay, Rasad. Tingsi lang kada. Kinalang bunggang bunyag ha. Magkuha kitag coordinator. Kung Og anhigid sa mansyon ang resepsyon. Mauna pinakaunang event kay moon dinhi sa dili pa ang official launching. Kinsa may mga bisita? Aw, mga kauban ni Raya sa opisina. O mga kauban nimo sa una, Irene. Okay, sige. Dito ra pod ko magkuha og laing mga ninong og ninang. Uy, Oh. nalagi bisita. Ang kadiyot ako i-check sa CCTV monitor sa akong phone. Oh, hala. Si Rona. Ha? Nagunsa man ang bayhana din, eh? Dinira mo. Ako'y matuba ng bayana. Magsamok na sana siya? Kalma lang. Ayaw padas kibati, kay tingalig mabughat ka. Kay kung mabughat ka tungod ng Rona, kulatahon ko ni Ryan. Han, kalma lang, ha? Kalma lang. Ayaw ka stress. Makulatahan ta mo, Angel, kung mabughat ka. Kalma lang yun, Han, ha? Kalma lang. Nagpakita lagi ka. Sa imong tuyo. Angel, uwa ko mo ani para mangita og gubot. Iko lang ko mo congratulate nila ni Ryan og Irene. Ngika ni mo sa? Ni-effort ko gani sa syudad para lang, ana? Angel, ayaw lang gud butangi og meaning ang akong pag-ani. Honest to honest pa. Iko ra ko mo congratulate nila. Okay. Ako sila nun. Pwede na ka malakaw. Kaniyot lang. Angel, kaniyot lang. Ayaw na kong hingin ni. Pasudla lang ko, kadali rigid kaayo ko. Gusto lang kong makakita sa ilang baby. Api na ko, igo ra ka mo congratulate nila. Karon gusto na sad ka makakita sa bata. Og mo offer ko nga ako'y magyaya sa bata nga way sweldo. No ha, no. Nakadaghan lagi na imong tuyo lagi. Pero usa lagi padulngan ana. Nga gusto ko na sa mo balik sa kinabuhi ni Ryan. Ay, no, sad. Dili ingon ana, Angel. Wala ko'y tuyo nga ingon ana, uy. Gusto lang sa kong makabawi kang Irene. Sa ako mga nahimusa niya. Sa ilang pamilya. Mga isip bayad. Gusto ko nga mo offer ko sa akong serbisyo nga way bayad. Mauna na. Pagkaan ni mong naong, eh. Ah, Pagka, yun kay kag naong. Kung barinahan na, mabali tingaling barina. Angel, honest pa, wag ko'y tuyo nga magsamok pa nila. Pues, kung tinuod nga wa kay tuyo nga magsamok, ayaw na pakita. Pagbaton og delikadesa. Kasabot ba kang delikadesa? Minyo na ng tao. May relasyon mo sa una. Mga bisan kapila ka pa mo ingon nga wa kay tuyo nga magsamok-samok ka, nakasamok ka. Gusto rin mga gununta ko nga. Bisan kung sa pa imong gusto. Stop! Ay, di ka mo tuo nga sincere ko. Mutuo man ko sa dili. Dili na mao'y issue. O kung sincere ka man yun, o dili gihapon na mao'y issue. Ang issue mao ang delikadesa. Respeto sa imong kaugalingon. Kung wa man gyud gani kay respeto sa asawa. Pero kung tinuod, nga gusto ka makabawi sa imong mga atraso, ayaw na pakita nila. Dili pa di pwede nga. Dili pwede! Okay. Sige. Di yun ay kakumpiyansahan tong babayaran na da. Mangita yun o paagi. Pagbaton og delikadesa. Kasabot ka magdelikadesa. Minyo ng tao. May relasyon mo sa una. Mga bisan ka pila ka pamuingon nga wa kay tuyo nga magsamok-samok, nakasamok-samok na ka. Kung tinuod nga gusto ka makabawi sa imong mga atraso, ayaw na pakita nila. No. Dili ko musugot na totally na ko nga maitsapuera sa kinabuhi ni Ryan. Dili ko musugot. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode.
Bye-bye!